1:6. Magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios, among amahan sa langit. Daghang salamat Lord God sa imong pag-uban, sa imong balaang espiritu nga nagagiya, nagatabang Lord sa among mga pagampo ug imoy nagadala sa among mga prayer items Lord kanin Lord. Daghang salamat ug sa among paghisgot sa imong buhing pulong. Ikaw palayan magalabas, magatabang, balaang espiritu, dumala ka sa matag kasigtasan kanahuna Lord, tabang ka Lord nga amo gyud kining Lord manamnam og maayo, amo kining ah, ma masabtan o kayano o nga kini among dawaton kay kini gikan man kanimo Ginoo. Lord, mamuhat ka sa matag usa, wala kay labyan kanamo Ginoo. Lord, ang imong pulong, Lord, among kinahanglan, Lord, ang imong pulong, Lord, dili amo gawas lamang, madungog lamang, usik lamang, Lord, kung dili mamuhat kay kini, Lord, sa unsay katuyuan nimo sa matag kinabuhi Ginoo. Lord, sa salamat, ikaw mong saligan nga magadumala sa panahon sa among pag-isgot karon sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Okay mga igsoon, ang Filipos 1 kapitulo 1 paingon sa 6 gingon dinhi gikan ni Pablo ug ni Timoteo nga mga sulugoon ni Kristo Jesus alang sa tibuok katawan sa Dios sa Filipos nga nahiusa kang Kristo Jesus lakip sa mga pangulo o sa mga katabang sa buluhaton sa simbahan. Ang Dios nga atong amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios sa matag higayon nga maghandom ako kaninyo ug malipayon ako sa pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una gayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayonon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus. O na ang pulong sa Dios nga ato pagahisgutan niining katlo na karon mga igsoon. Sa ato ning giuluhan og espesyal nga pasalamat sa mga aktibo sa ministry, sa mga miunong sa buluhaton. No? Kang Pablo, no? Kay kini sulat gikan ni Apostol Pablo ug ni Timoteo, kini sila nisunod sa sugo ni Kristo Jesus, mga sulugoon ni Kristo Jesus. Ang sulat klaro nga alang sa tibuok katawhan sa Dios sa Filipos. No? Sa tanang katawhan Kristohanon dito sa Filipos. Lakip ang mga pangulo man, mga katabang man, tanan nga nahiusa kang Kristo Jesus, no? Sa Filipos man kini apan atong kakuhaan o pagtulon-an, no? Kay kita mga katawhan sa Dios, kita naa nangalagad, kita nahiusa kang Kristo Jesus, no? Kakuhaan nato ni og pagtulon-an, no? Sulat ni pahinungod especially sa mga aktibo gayud sa ministry, no? Og kini nga pagdasig nagikan pod sa mga aktibo pod sila ni Pablo, Timoteo, uban pa nga mga kaigsoon, no? Sinugo sila ni Kristo, kasama nga si Kristo, aktibo pod sa buluhaton sa pagpangita sa mga nasalaag, no? Sa Pilipos, ang Pilipos gingalan ni gikan sa hari nga si Filipe, no? Sa Macedonia, no? Ang Pilipos pagtugang syudad dito sa Roma. O kining mga Kristohanon dito, church plant nila ni Pablo, ni Silas, ni Timoteo, ni Lucas, no? Gani, naana ni siya vision, tanaw ni Pablo. Sa diyang naana to ni mabasa sa buhat 16. Nuibi pa yun sa 40, para ako lang ni kuhaan, dili lang ako huruton, no? Ingon diri ni atong gabyuna pinaagi sa pananawon, nakita ni Pablo ang usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nagingon, dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami. Human gayud sa pananawon ni Pablo nangandam kami pag-adto sa Macedonia kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo aron pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Busa mibiya kami sa Troas sakay sa linayagang sakayan ug midiretso sa Samotracia
ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis, gikan didto niadto kami sa Filipos, mo siya ang kinadak-ang syudad sa distrito sa Macedonia nga kolonya usab sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw niadto sa Dara. So dito nakita dayon panahon sa Sabbath day, no? Dito ilang yadto sila sa area tigumanan sa mga Hudyo aron dito sila dampo, no? Nakasangyaw sila dito mga babae nagtigom dito. Usa ni adtong katong namati mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligid madapton nga dagtong pula. Ha? Kato dayong babae nga tong giyawaan, no? Nga mahitungod gitagaan sa gahom sa yawa sa pagpagtagna, no? Gaya dayon gibandong ni Pablo kasamo kayo si ingon nga kani sila ang nagsangyaw sa kaluwasan, no? Ha? Sa moto nga gibandong ni Pedro og mohinungdan nga nawala ang gahom atong bayhana nasabtan sa mga iyang mga amo nga di na sila kasapi, no? Moto nga ilang gisumbong si Pedro si Pablo gyud mo kauban og napriso gid sila na dito, no? Sa muna ang nasugdan na tamnan ang Pilipos nagsugod sa pananaon ni Pablo, no? Nindot kay no nindot kay nga kuno nga pananaon nga dito sa nyawi sila dito kinahanglan sila sa kaluwasan pero mga igsoon, no? Sa naasa man kita mga igsoon ang tanan katawhan na kinahanglan gayud sa kaluwasan na kinahanglan masangyawan sa gospel, no? Naasa man ta ibutang mao na ang atong area diin kita magsangyaw, no? Gani si Pablo bisan na priso na bilanggo, no? Apil ang mga jail guard, no? Iyan masangyawan. So, mga igsoon sa sulat niya itong nabasa, nindot ang intro sa letter, no? O gihapon sa ubang mga daghan mga sulat si Pablo. Pag-intro niya, nindot kayo, peace and grace, no? Makahupay, no? Kasagara mo ginagamit ni Pablo. Grace and peace to you from God, no? From God the Father, from Jesus Christ, no? The Lord Jesus Christ. Magani, ginasundog po sa mga sulat sa mga kastahanon, no? Later sila naana po ng mga intro, no? So, ang intro ni Apostol Pablo, nagpahinumdom kanila kung unsa ang ilang na proses, di pa nag-iya. Ang bahandi nga dili mahurot sa adlaw-adlaw nga mao ang presensya sa Dios, no? Grace and praise from God, no? Grace sa pag-handle sa mga unbelievers, peace sa pag-deal sa mga pressure sa kinabuhi kadadlaw, no? So muna mga igso, no? Ang kasing-kasing sa leaders nga ipakita na nila ni Pablo, no? Na ang paghatag niya espesyal nga pasalamat sa mga aktibo sa ministry, sa mga miuno, no? Thankful siya sa Ginoo, gihandom niya ang mga aktibo, no? Thankful siya og malipayon niya nga giampo ang mga aktibo. Always na kanunay ang iyang gingon diya, no? Unay uban dili nakahinumdom sa mga nagsuporta, dili apil sa prayer item, no? Ibahin natin si Pablo ug mga kauban. Malipayon niyang giampo ang mga nagaunong aktibo nga misuporta sa buluhatan. So kana mo dapat nato response na kita labi na mga nag-lead, no? Labi na sa mga nagtabang gyud kinato labi na dili lang sa atong panginahanglan sa personal, no? Kung dili labi na sa pagpakailab sa mensahe sa may balita sa gospel. No? Mo ni uno diri sa mensahe, no? So dinhi gi-combine ni Pablo ang iyang gingon sa 1 Thessalonians 5:16, no? 17 pagulipayon ko magkanunay pagampo sa tanang panahon, no? Dapat magini mag-uban malipayon ni gampo, no? Kuyaw kay malipayon kay wala kay pagampo, no? Malipayon importante kini, kabahin kini, dakong bahin kini sa tong espirituhanon nga kaluwasan o relasyon sa Dios, no? Nagpadayag ni sa kasing-kasing nga may kalinaw, may paglaom, no? Mura kay giibtan ka sa tunok, giibtan ka sa ng kahasol, no? Wala kay peace, no? Diha sa Dios naagayon ang kalinaw, kalipay, no?
panalangin kana na nagdagayday gikan sa Dios sa iyang dili masukod nga gugma ug grasya mga igsoon, no? Kana nga kalipay dili mawala bisan sa kasakit, pag-antos mga kaluyahon unsa man nga mga kalisod, no? Kana nga kalipay ang naghatag ni Apostol Pablo sa kadasig ug kalig-on, pag-serve padayon sa ministry ug sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, no? Diha sa kalipay kita usab makabaton kusog sa pagbuntog sa kalisdanan. Kalipay nag-ampo, no? Amen mga igsoon. So, ang espesyal nga paghatag ni Pablo sa pagpasalamat sa mga aktibo nga miunong kaniya sa buluhaton o iyak gihandom ug malipayon niyang ginaampo, no? Dayon labi na sa mga nagtabang alang sa gospel, no? Verse 5, tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una gayong adlaw hangtod karon, no? Pagtabang, pag-participate, pag-unong, no? Nagpakita na sila nagkabaton og pagtuo sa gospel ug ila gayong nasinati, no? Ang ebanghelyo. They really believe the sufficiency of Christ in salvation, no? That's why no dili mapugnan ang ilang pagtabang, ang ilang concern, support ni Pablo, no? Ang uban gani bisan na asa ilang kawad-on, no? Dito makaingon nga siguro nagtabang nila katuro siguro mga kwartahan. Naa sa mabasa nato nga bisan sa ilang kawad-on wala gyapon sila mundang sa pagtabang, no? Na dili kay ay harap mo tabang no? Medyo luwag-luwag na, no? Ang atong pagtabang as offering sacrifice, no? Offering sacrifice, no? Masakripisyo man ang atong mga panginahanglan, no? Dili nato kalimtan ang pagtabang suporta sa buluhaton labi na sa gospel sa ebanghelyo nga mapakailab nato sa uban, no? Di nagpakita sila silang suporta aron daghan ang masanyawan, daghan ang maabtan sa ebanghelyo, daghan ang mahisama kanila makabaton ng pagtuo, no? Assured sa kaluwasan, grow in numbers, daghan po ang mga workers, no? Kay siyempre ilang po nga disciple. So madugangan ang mag sinuportahay. Amen mga igsoon, no? Sa cartoon movies, no? Amo tapo pa na karon, ha? Kanang word nga ilang gamit nga hindi malalaki at hindi malalakas basta magtulungan, no? Tiyak malulutas sa mga problema sa ato tiyak nga dakong kahimuan, no? Sa tabang sa Dios mga igsoon, no? Sama sa bayanihan, no? Nga ilalin ang balay or ibalhin ang balay, no? Putlo ng haligi, lahungan, no? Ilalin ang balay o uban sa tabang sa mga silingan, no? Kung naay wala ni tabang, so dili makulangan ang kabugaton, no? Kung daghan namang tinabangay makulang-kulangan ang kabugat, no? O kung naay ni uban pero nagkumbitay ra, pabigat ra, no? Kana sila mga igsoon, mga silingan nga nagtinapulan, no? Ang punon pa, no? Kupay kusog kayo mo comment kay sama ba sa nagtanaw dula na daghan makitang mali kung wala ka nag-apil sa dula, no? Sa tanang buhat sa pagtabang mga igsoon, kani ang pinaka-importante ug sa mainungdanon kayo, no? Ang pagtabang sa pagpakailab sa mensahe sa maayong balita, no? Dili man ka ikaw gyud ang preacher, dili man ikaw ang evangelist, no? Pero ang imong suporta dako kayo kay importante, dako kayo sa mainungdanon kay unang Korinto 5:3 sa ulahing bayan na kung ibasa si Pablo mingon gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga mahinungdanon kaayo sang uno diha ang mayong balita sa kaluwasan. Si Kristo namatay na tungod sa atong mga sala, sumala sa sulat sa sulatan na namatay lubong gibanhaw, gibanhaw, no? Sa mao na ang mayong balita mo nang kung paghantag ta, no? Kung sa akong na kuan at kumbiktar ko ani na maghatag og 5 diya sa mga bantay-bantay sa mga motor ana sa kanan na pila na ko gospel tracts na or kung maghatag og pagkaon at pila og evangelism or plus tracts dayon, no? Kung man natong i-apply sa atong hospital evangelism ay maghatag cash, ay mag-donate og Bible sa naay mo volunteer
sa street evangelism po, mangatag pagkaon, no? Di lang ipagawas daan ang pagkaon, kasi sure good nga magdapog ang tao, no? Sa medical mission, sumugya po na. Nag-import ta, naggasto ta, kay para sa mahinungdanon kayo nga ebanghelyo. Amen mga igsoon, no? So kitang tanan gitawag alang sa ebanghelyo, no? Di man ta kalikay ana. 1 Peter 2:9, ban kamo mo ang piniling katawhan, ang mga harianong pare o ang balaang nasod. Ipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayan, no? Aron magsangyaw to proclaim, no? Kitang tanan, no, dapat kayo mo participate, no? Dili pipila lang, no? Kapag moingon nga adi na ako linya na, pinyero na, dili na ako linya, no? Atong pangitaon ang linyang ikutay sa Dios sa atong matag kasing-kasing, no? Ang espiritu sa Dios parehara tag espiritu nga gibutang sa Dios, no? Ang espiritu nga naglatay kanato murag sa kuan ba na ba ang dugo nga naglatay sa atong kagwatan, no? Espiritu atong gigamit, ang espiritu nga naglatay kanato may magtagbo, maghiusa ka nato sa pagtinabangay. No? Naagi pa naghiusa. Amen mga igsoon, no? Kana ang atong subayon, ang atong sutaon, kung asa ta, asa ang atong linya aron mo participate diha sa buluhaton, labi na sa importante kayo nga mao ang ebanghelyo, gospel of salvation. No? So makita nato mga igsoon, ang grabe yun nga unong sa mga Philippians, no? Mga estuhanon dito sa Pilipos, no? From first day till hangtod sa pagsulat niya, no? Wala sila musibog, no? Bisan sa mga nasinatian nila uban kay Pablo, no? Kabalo man ta mga igsoon nga walay smooth pirmi sa ministry, no? Labi na sa ilang time nga daghan kay mga paglutos, no? Ug tungod niya na mga igsoon, sigurado ang kalambuan. Kumpirmado ni Pablo, no? Ingon siya dito sa verse 6, "Ugbusa siguro ako ng kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayonon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo Jesus." No? Kumpirmado si Pablo nga namuhat gyud ang Dios kanila nga mapadayonon, no? Nagsugod ni sa dihang sila nasangyawan, nagrasyahan, nakabaton og pagtuo kang Kristo Jesus, no? Namuhat ang pulong sa Dios. Sa ako nang gingon, sa pulong sa Dios, sa Isaiah, dili ako, ang Isaiah dahil nagingon magsod. Ingon sa Isaiah, ng pulong sa Dios dili mo balik nga kawang lang. Tumanon noon ini, iyang tuyo, o mulampos kaya na. Basta masugdan sa Dios, iya gayod padayonon, diwason hangtod mahuman, mamature, dili niya biyaan sa iri. He is with them, He is with us. Amen. So matinmanon gayud siya na magsiguro sa kalampusan sa iyang buhat. Kaya sa mga nagmatinag-anon, nagsalig kanya. So nahimo ning real kanako mga iso, no? Ya, sa akong pag appeal sa una sa Bible study, wag nang taho appeal ko, no? Gibutang na sa Ginoo sa tinuha ko nga lang mga apila na ako ng Bible study, no? Sa pag-appeal na ako sa mga pagsimba dinhi, taliwala nga medyo alanganin ko kay mga kwartahan man, di konsilyo man, di konsi man ang mga manimba diri, no? Pero wala gyud nakababag sa pagpamuhat sa Ginoo sa kinabuhi, nag-involve ko mga discipleship training program, no? Uban pa nga mga activity na, no? Murag wala lang, murag ako kuan kana bitang apil-apil lang, no? Di ay mao na ditoy pagbansay sa Ginoo hangtod nga karon ako na pud ang gigamit aron daghan usab ang maministeryohan. No, nahimo ning tinuod kanako, nahimo pud ning tinuod kaninyo sa atong mga gipang ministeryohan, no? Nasangyawan, nagrasyahan, nakabato ng pagtuo, nasinati, ug mi-support ug padayon pa gyud sila palambuon aron na pud sila mangulong aron daghan ingon diha kanila ug pinaagi kanila dili nga tawhanon, no? Diha kanila namuhat ang Dios ug pinaagi kanila mamuhat usab ang Dios. Daghan pagkalag ang mabalik diha sa Dios, no? Pilipos 2:13 kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyo tinguha sa pagtuman sa iyang kabukod.
tabang sa balang espiritu. 1 Thessalonica 5:24, matinud-anon ang tawag kaninyo ug buhaton gayon niya kini. Ha? Hinuon ang iyang matinud-anon sa Dios dili epektibo. Pirmi man matinud-anon ang Dios, always man, pero dili siya effective niadtong mo sa likway sa iyang grasya. Kung mo sa likway sa gasa sa kaluwasan, ha? Itong mga nagmagahi, ha? Itong mga masupilon, welcome unta tanan sinners apan ang grasya sa Dios na ilang isalikway, ha? Mas na mas nagpabilin sila sa ilang gusto nga kinabuhi, no? Ang buhat sa Dios dili pamugos, no? Ug ang iyang grasya mahimong dili duhaton, no? Mahimong isalikoy ang iyang tabang ug iya, ha? Ug pabilin nga magtuman padayon sa pagkamakasala ug kadaot nga kinabuhi, no? Sa mga igsoon nakasalalay ang pagpamuhat sa Dios diha sa nagasalig ng kaniya kanunay matinud-anon, no? Kaniya, no? Kung dili na to bali-balihon ang iyang mga pagpadlong, mga pagpahinumdom, dili bali-balihon ang iyang pulong, dili gayud nato madawat, no? Ang iyang pagpamuhat, no? Padayon siya mamuhat sa kinabuhi apan kun magahi ta magpasagad ta wala gay maani nga kalambuan. Pero si Pablo sa ingon sa iyang nakita sa mga katawan sa Filipos nakaingon siya, siguro ako, no? Siguro gini kalambuan ni mga tawana, ha? Nasugdan sila ug kini nagapadayon mao pud na ang mamuhat sa atong mga kinabuhi, no? Kung kita padayon naka-abide diya sa Ginoo, dili ta mahimong stagnant, dili ta mahimong itong punuan nga way bunga, no? Magmabungahon ta ug padayon nga mamuhat ang Dios kung kita kanunay naka-abide kay Kristo sa iyang pulong mga igsoon. So sa atong panapos conclusion, no? Atong kita nga kini nga mensahe espesyal gyud kayo pagpasalamat sa mga aktibo miunong sa ministry ngadto ng Pablo, no? No, yang ginahandom kanunay, malipayon siya nagaampo kanila na tungod sa ilang pagtabang kang Pablo, itong pagtabang kang Pablo, pagtabang na mapakailap si Kristo sa kalibutan, no? O sigurado na naagay kalambuan pag ilang pagpugas ang gisugdan nga buhat sa Dios naagay kalambuan. So kana ang pagdasig sa mga aktibo sa ministry ug dili lang ni para sa mga aktibo kundi para sa tanan aron madasig pod nga mo-involve sa bulaton yang tanan gihatagan sa gasa sa pagpamangalangin. Amen mga igsoon, wala gyud makadinay nga mga buta labi nga manan nga Dios among amahan sa langit dalayon ka sa kinabuhi. Daghang salamat Lord sa mga kamaturan sa mga pagdasig Lord nga imong ipaabot kanamo among pagampo nga among pinapalon sa among pagkinabuhi adlaw Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pagtabang Lord ang imong grasya ug kalinaw padayon namong masinati ug padayon ka mamuhat nga daghan pang kalag, daghan pang katawhan nga imo kaming gamiton aron alert sila mahatagan sa assurance of salvation sa buhing paglaom diha kanimo. Lord, at sama ng among mga paglakaw asa man kadon sa trabahoan man sa among mga kahinagbo Ginoo tabangi nga ang among mga conversation mapadulong nganha nga sila masanyawan sa gospel. Salamat ka Dios, ikaw lang magagahom kanamo kay wala kay mahimo kung wala ang imong tabang. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Dalay ko ng Dios.